Human sa kutay sa mga public hearing nga gipahigayon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board karong adlaw gipagawas ang wage order nga naglatid sa umento suholan sa mga mamumuo sa Region 7. Na-aprobahan ang sa wage board ang umento sa suholan gikan sa 33 pesos hangtud na sa 43 pesos alang sa mga mamumuo nga nagdawat sa minimum wage. Ang mga mamumuo ubos sa Class A nga nagdawat sa 468 pesos nga minimum wage, mamahimo na unyang 501 pesos ang matag adlaw. Samtang alang sa mga mamumuo nga non-agriculture establishments nga adunay ubos lang sa napo ka mga mamumuo nga nagdawat kaniadto sa 458 pesos matag adlaw, magkadawat na usab og 501 pesos nga minimum wage human umintuhi og 43 pesos ang ilang sulan sa matag adlaw. Gipasabot sa wage board nga bisan kun wa sila nadawat nga petition for wage increase, moto proprio silang mipasiugda sa deliberation process sa miaging Agosto 20. Mipahigayon ang wage board o public hearing uban sa sektor sa mga mamumuo o mga negosyante nga mao'y usa sa gibasihan sa umento sa suholan.